Nagubang kampanaryo sa Basilica na apa sa retrieval stage. Dili pa mahuman atol sa anibersaryo sa kaplag sa sunod tuig. Si Maris Puyo sa report. Oktubre 15 sa miaging tuig, migo ang 7.2 magnitude nga linog sa Bohol ug ubang parte sa Visayas ug Mindanao. Mausab kini ang petsa, di nangaguba ang mga karaang simbahan, dili lang sa Bohol, kundi lakip na dinhi sa Subo. Ilabi na ang kampanaryo sa Basilica Minor del Santo Niño. Ang candle vendor nga sinang Minda, usa sa mga nakasaksi sa pagkatumpag sa kampanaryo. Nagana ng kampana, nga tapos nanyagit mi. Pagsiyagit na mo, nakuha ng kampanaryo, nahagbong. Kanang naguol sa mi ba nga, nakuha ng simbahan. Mura na among gikuan sa Santo Niño. Si Architect Malva Hava, miyembro sa Conservation Heritage Research Institute and Workshop sa University of San Carlos, nibutyag nga anaa pa sa retrieval stage ang pag-ayo sa kampanaryo. Right now we are still in the retrieval stage because the retrieval takes time. It is such an intricate operation that it cannot be done in just a few weeks' time. For example, you have to look at all the stones that you retrieve. Then you have to select the dressed stones from the carved stones from the colored stones. And then you have to pile them in a certain way. And after that, cover them with tarpaulin and then label them and give them accession number so that in the future, if they are still usable, we can locate their correct positioning in the final restoration process. Sigon ni Hava nga lakip sa mga hagit sa pag-ayo sa kampanaryo mo ang availability sa pondo nga magikan sa National Historical Commission of the Philippines sa komunidad ug sa mga stakeholders sa simbahan. Matod ni Hava, dili pasab mahuman ang kampanaryo atol sa 450th anniversary sa kaplag sa Abril sa sunod tuig. I really cannot say when the restoration of the belfry will be completed because as you can see, a year has passed and we are still in the retrieval stage because it is that sensitive. Ug makasabot lang ang mga tao nga hinay tuod ang trabaho pero ingon ana gyud basta ingon anang klaseng trabaho unya wala gyud na maghunong nag-continue gyud ang work unya ingon ana gyud kadugay basta ingon ana mga problema. I think motabang sila ampo o motabang sila donation mas tingali madali-dali gamay pero dili gyud na madali-dali kay dili gyud lalim kuan inantigo kaayo ang pagtrabaho ni ana. Kini sa Maris Puyo alang sa Sunstar Pilipinas.